Unsa man ang gina-require sa Ginoo mga higala igsuon? Unsa ang gusto sa Ginoo? Halad, tithes, offering? Mao ba ni ang gusto sa Ginoo? Higala igsuon mga pakapin lang man gud na. Okay ang tithes and offering, dili siya bad. Dili bad ang iyong pagsimba. Pero mao ba na ang gusto sa Ginoo nga nang present maminaw kang Brother Sam? Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko kaniya. Magdala ba akog halad nga sunugon nga mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero ug sa nagbaha nga mga lana sa olibo? Ibig sabihin daghan og ginahatag ba? Gusto ba na sa Ginoo? Gusto ba sa Ginoo nga nindot kaayo ang atong simbahan? Yes, pero ultimately dili. Malipay ang Ginoo kung daghan na mag-tithes, maging faithful sa tithes. Malipay ang Ginoo kung dagag linibo nga karnero nga ihalad sa iyaha. Okay na sa Ginoo. Pero kung maghalad na lamang ka sa Ginoo, pero wala ka nagbuhat og matarong, higalag igsoon dili na gusto sa Ginoo. Ingon niya, igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. Sa verse 8 sa chapter 6 sa Micah, nag-ingon ang Ginoo, gipakita na niya kaninyo, tawo unsa ang maayo? Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios.